Igsoon, kay bauta nga ang kwartahan, ang dato, daghan yung kwarta. Unya ang pobre, looy, ubos, timawa, daog-daogon, muna'y tinanawan sa tao. Pero kabalo ka sa tinanawan sa Ginoo. Kwartahan ka magway kwarta. Tanan nga mga makasasala, pobre na tubangan sa Ginoo. Nga naman, wala may relasyon niya sa Ginoo. Unsa may pamaagi nga mahimo kang dato o kwartahan. Una sa tanan, mahibawaan ni mo, 2 Corinthians chapter 8, verse 9. Unsa yung ginoo dito? Jesus became poor so that through His poverty, you might become rich. What you need to do first is to believe that verse that Jesus became poor. He was cursed at the cross. He never only forgives our sins, but He gives us prosperity in life. Mao kaninyong tanan. Kay ba mo nga lahi ang tanan-aw sa Dios ug sa tao? Kay sa tao, ang kwartahan dato katuyog daga kwarta. Pero sa Ginoo, ang kwartahan kadtong tao nga naay relasyon sa iyaha. Murag na usab no. Kana bitaw ang gitawag nga imbis kay mga Kristohano na ta, ang atong panglantaw sa mga tao sama sa tinanawan sa tinawhanon. Kay tao ra mangyud ta lagi, pero maayo gitong atong tinanawan sa mga tao sama sa paglantaw sa Dios sa atoa. Gihimo kang anak sa Ginoo espiritual na, dili na sa material. So, ang Ginoo naglantaw siya nga kining gitawag ang tanang mga tao nga makasasala, kabus, pobre. Bisag unsa niya kakwartahan, basta wa siya relasyon sa Ginoo, pobre na atubangan sa Ginoo. Munang nag-ingon si Jesus, He has anointed me to preach to the poor. Kinsa man ang kabus, bisan pagkwartahan. Samot nagway kwarta, kunya way relasyon sa Ginoo. Pirti kakabus gyud ana nga tao. Busa higalag igsuon, akong isulti nga na kaninyo, pakigrelasyon sa Ginoo. Ingon ang 2 Corinthians chapter 8 verse 9, si Jesus na himong pobre aron ikaw madato. Dili nagpasabot nga dato ka daghang kwarta. Dato ka una sa espiritual, dato ka una sa pagtuo, dato ka sa tanang mga butang, and then material will follow. One day you will experience the goodness of God kay tagaang kag wisdom sa Ginoo unsaon nga makakuha og daghang material sa kalibutan. In fact, ang ato ang kinabuhi lumalabay ra, kadyot ra kaayo ta aning kinabuhi aning kalibutan na. Busa akong isultin yung tanan, ang dato atubangan sa tao daghang kwarta. Pero ang dato at ubangan sa Ginoo, kadtong na relasyon nga na kaniya. Dili relihiyon, kundili na relasyon. Daghan na kayong tao, kitang tanan na relihiyon, pero waka pasulbad sa problema, sa komunidad o sa kalibutan. Ang makasulbad na to, ang ato regyong relasyon sa Ginoo. Busa, mga higala, akong isulti nga na kaninyo, pakigrelasyon niya, siya mo'y solusyon sa tanan. It's not about your own opinion or your own religion, it's about your personal relationship with Jesus. It's Jesus nga mo transform sa atong kinabuhi. Balikon ako, dili material mga kaigsuonan. Usay tinanawan nato kani mga material ani, mga butang mo sunod ra ni. Gamito nato para sa buluhaton sa Ginoo. Pero og magtan-aw kas mga tao nga dato kani daga kwarta, unya pobre kani way kwarta, maka underestimate kas mga pobre. Pero kung imong lantawon ang tanan sama sa panglantaw sa Ginoo, wow, bisag way daghang kwarta, pero mutagad gihapon kanila ngano man ang imong pananaw sa ilaha sama sa linantawan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Naaw na to, kinanglan mausab ang atong tinanawan sa tao. Gamito nato ang lens sa tinanawan sa Ginoo diri nato. Dili nato gamiton ang tinanawan sa tinawhanon. Muna gingon sa Romans 12:2. Be not conformed any longer to the pattern of this world. One of the pattern of this world is kanang paggamit sa tinanawan, sa tinawhanon, sa imong isikatao. Mga higala o mga kaigsuunan ko diya sa Ginoo, let us change our perspective, the way we look at other people, the way we think. Let us change our mind, metanoia, change the way we think. Nga diin, ang panglantaw gyud sa Ginoo ang atong gamiton, dili ang panglantaw sa tao. Reality check, kung daghag kwarta, dato. Kung walay kwarta, pobre ubos, pobre. Maonay sa tao. Pero sa matas Ginoo, laras tanan, pobre tanan. Munang naging yun ang Bible, ingon kay Jesus, He has anointed me to preach to the poor. Oh, gidihugan si Jesus aron sa pagsangyaw sa pobre. Kinsa man ang pobre? Walay kwarta o naay kwarta, basta way relasyon ni Jesus. Pobre ang pananaw niya sa tanan. Nga naman, wala siya peace of mind. Wala siya kalinaw, wala siya kalipay. Kaya ang kinuod nga kadato, tuan ni Kristo ra gyud. Si Jesus Christ, anak sa Diyos Amahan, nga tag-iya sa tibuok kalibutan, nga kung naa siya nimo, nakay relasyon niya,
ikaw ang pinakadato sa tibuok kalibutan. Dili na akong opinion ha. Mao ni ang gingon sa Bible. He became poor so that through his poverty you might become rich. Tuuhin na mga isoon, magsugod sa utok na to. Nga dato na deko muna hinungdan nga manginabuhi ko. Dato na deko muna hinungdan nga magkinabuhi ko nga gipauswag sa Ginoo. For I know the plans I have for you, says the Lord Almighty. Plans to prosper you and not to harm you, but to give you hope and a good future. Tagaan kag maing kaugmaon sa atong langit nun nga amahan. Mga higalag, mga igsoon, please, tagaan gani ka og motor, sakyanan, balay nga nindot sa Ginoo. Blessings na, material blessings, pero ayaw kalipay lang ana, ikalipay ngang imong ngalan na sulat sa libros kinabuhi. Tagaan kag mga resources sa Ginoo. Gamita, una sa imong pamilya, personal, then ikatulo, mas maayog yun, magamit siya sa buluhaton sa Ginoo. Mga igsoon, lumalabay ra gitas kalibutan, wala na tay lain pang pangandoy, kundili ang tanan nga ihatag sa Ginoo nga resources, atong gamiton para ra gid sa iyaha. Kay iya maning tanan, wala may ato, wa tay kapasigarbo ani, kining tanan iyas Ginoo. Makikita kag pobre, kwartahan, dapat imong tanan awan, parihas ra, pwede nimo siyang sangyawan, bisan kinsa, ay kadlok, kwartahan man siya, sangyawi, tagaig maing balita, kay si Jesus, gusto nga daghan ang maluwas, tanan maluwas, kay makasala mang tanan tao. So kung si Jesus naana sa ilang kinabuhi, gitangtang ang tanan nato mga sala, gipasaylo tas Ginoo, ug ang tanan natong mga tunglo ikuha ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo. Muna mga higala, mga igsuon, paminaw mo anig mayo, usba ang inyong tinanawan. Mao nang worldly mindset bisan sa simbahan, mao ning pobre, mao ning dato sa among simbahan, patas ra ang pagtanaw sa tanan. Nganuman kitang tanan gipadato sa atong Ginoo, magtinabangay katong kulang sa material, tabangan mga kaigsuonan. Muna dapat unta sa simbahan. Ug dalay gyud ang ngalan sa Ginoo, usba ang inyong panglantaw sa imong isig katao. Ayaw paghukom ni bisan kinsa. Kung kita kagkwartahan ay kadlok, sangyawi sa pulong sa Ginoo. Kay si Zacchaeo, sa Bible si Zacchaeo, kwartahan kayo, pero wala man siya Jesus, wala siya relasyon sa Ginoo. Ang nahitabo ni Zacchaeo dito sa istorya sa Bible, niduol gyapon siya ni Jesus, nangita gyapon sa siyang gipangita, kay si Jesus ray makatagbaw sa atong kinabuhi. Dili ang mga bahandi sa kalibutan. Kaya bawo ko nga malipay taning material, malipay taning mga butanga. Pero as I have said, God is the source and we are His resources. We will use this for the glory of God. This is Pastor Lothar Wilsey. God will bless you more and more.